Busa lakaw og buhata ang sama sa iyang gibuhat. Mao ni ang final line sa atong ebanghelyo. Unsa may mensahe ni Hesus nga kinahanglan mahimo gyud tang isig katawo sa atong isig katawo? Sige ko na be, lingi mong tupad ing na isig katawo ko nimo o isig kahayop. Kay karon ra ba, usahay ibaylo nato ang tao sa hayop. Ang mga iro mas pinangga, ang mga iring, ang mga manok, apil ng mga bitin usahay, mga ilaga, mga baboy, mas pinangga kaysa tao. Isig katao. Neighbor. Nindot kay tag translation kitang mga Cebuano kay na-mention gyud isig katao, fellow human being. Kinsa man ang tinuod nga isig katao? Kanang tao nga mubati sa kalisdanan sa iyang isig katao. Kana bang dili mag pakaway bana, sa in English pa kanang caring or mo care sa iyang isig katao, dili nang doesn't care sa iyang isig katao. Ngilay na sang lingi sa imong tupad ing na, "Do you care me?" Na, "Do you care me?" Mga bana, do you care your wives? Kinsa mga banaha dinhi nga caring gyud kay sa iyang wife? Taas ang kamot. Upat raman ka buok. Mga animal man diay mo. Ah, mga wife, kinsa ninyo ang caring kay sa inyong husband? Taas ang kamot. Na, wa na ginoon. Adi, adi ay. Naay mga lima sad. Haskang luoya. Mga children, kinsa ninyo ang caring kay sa inyong mga parents? Taas ang kamot. Ah, takdan sa jutay ra sad. Mga parents, kinsa ninyo ang caring kay sa inyong mga children? Taas ang kamot. Ladaghan. Ah, mga bakakon. Kinsa ninyo ang ni-care gyud sa inyong parish priest? Taas ang kamot. I don't care. Oy, mobalhin na naman ako ngadto sa Compostela. Bahala mo din yun. Nakaron, kung mo care ganita sa atong isig katao, makakita dayon ta sa iyang panginahanglan. Diri sa atong unang pagbasa, niingon dayon ang Ginoo pinaagi ni Moises, "Kung tumano ninyo ang mga sugo sa Dios, buhaton ninyo kanunay ang iyang mga sugo, tagaan gyud mo sa Ginoo og kinabuhi, mabuhi kamo." Sa ato pa ang Ginoo di ay naghuwat siya nato nga motuman sa iyang sugo. Nya nangutana dayon ang lawyer diri sa atong ebanghelyo, "Unsa may akong buhaton?" Pasabot, unsa may sugo aron mabuhi ko or makabaton ko kinabuhing way katapusan? Ah, niingon dayon Ginoo, "Ikaw lawyer man ka, unsa may imong nakatunan o giunsa nimo pagsabot?" Ah, niingon din siya, "Higugmaa ang Dios labaw sa tanan, sa tibuok mong kasing-kasing, huna-huna, kusog og kalag." Nya dayon gisumpay, "Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon." Ingon din si Jesus, "Sakto. Sige. Buhata dayon." Ah, ngutana pag yung lawyer, "Kinsa may akong isig katao? Who is my neighbor?" Ah, mao tong nihatag dayog parabol si Kristo kaning famous nga the Good Samaritan. The Good Samaritan. Dihay gitulisan, gibunog, himatyon, naagi ang pare. Niagi las pikas daplin, ni tan-aw og niingon, "I don't care." Kaw siya ngadto. Niagi sad ang Levita, lay minister ni sila or lector. Nitan-aw kadiyot, niagi lang sa spikas daplin, "I don't care." Niagi ang iyang kaaway, kay kaning mga Hudiyo ug ang mga Samarianhon, kaaway man ni sila. Pagkakita gyud sa Samarianhon sa iyang kaaway nga himatyon, nanaog siya sa iyang gisakyan nga hayop, iyang gitambalan ang kadtong kuan, nagkasamad, iyang gibugkusan, gibutangag lana og bino nya, gipasakay pa gid niya sa iyang hayop. Wa na siya padayog lakaw, gida niya ngadto sa abutanan, iyang giserbihan overnight. Unya pagkaugma, iya pag yung gitugon ang kadtong nagbantay dito, "Atimanan ni siya ha, tagaan tika una, pasiuna lang ni 2 days salary," kay kanang duha ka usa ka denaryo, usa man kaadlaw nga salary nila sa una. 2 dinars man, 2 coins iyang gihatag. So duha ni kaadlaw pasiuna, kon makuwang pa na igbalik nako, pun-an nako, refundan tika sa imong magasto. Kamo, kita mos kabit sa inyong bana or sa inyong asawa nga himatyon, saman inyong tambalan? Sige ko na be. Lingya imong tupad ina, mutambal ka. Makakita ka ng tao nga purti gyud kamaritis, sigihan kag libak, sigihan kag libak, sigihan pa kag daot, gikural pag yung inyong agianan, wa na kay agianan. Nya karon na paralyze, moingon nimo, "Dadatawon ko sa doktor day." Imong dadon? O moingon ka, "I don't care. Kamatay dihang buanga ka"? Ang kabit sa imong bana, namabdos, gipalaya sa ila, way makahatod sa ospital kaanakon, nya moadto nimo, moingon, "Tabangi taon ko makapanganak ko kay anak asawa anak ra ba nis imong bana." Unsa imong dados ospital? "I don't care." Inigingon atong "I don't care," ang mahitabo, mamatay dayon ta. Dili natatabangan sa Ginoo. Mao na karon ang atong mga politicians, labi na dinhi sa Pilipinas, they don't care. Most of them, they don't care. Away. Atong pakpakan ang mga politicians nga they care for the Philippines. Pakpakan nato. Salamat kayo. Kinsa karo mga politisyana, kanang habig sa Team Marcos, Team Leni o Team Duterte ang ni care sa Philippines? Ay nalamog tubag. Ato silang iampok ang ni care. Kumusta ang atong mga politicians dinhi sa atong Sugbo, sa Cebu, gikan sa gobernador, mayor, hangtod na gyud sa barangay kapitan? Ni care ba sila nato? Ha, inaot ponta. Kana bang impeachment karon sa atong vice presidente, paagi ba na sa pag-care? Kanang atong pag hana-hana og pakigubat sa China, paagi ba na sa atong pag-care sa Pilipinos? Kanang siging kinihaay kadtong inadyasay sa resultas eleksyon nga naa kunoy mga 17 million nga wa maihap kay over vote, mao ba nay paagis pag-care ana? Kumusta inyong silingan? Do you care your neighbors? Mayo. Lingiyay imong tupad be ingna, unsa roy imong panginahanglan? Ingna. Ingna, unsa maroy imong panginahanglan? Sige ba? Pangutan-a ba? Ah, ako na lang pangutan-ay na, "Pader, unsa imong panginahanglan?" Sige na, sige na. Nabalhinonon man ka, pader, unsa imong panginahanglan? Sige na. 70 million utang. Atong utang 70 million. Nya ambot ni care ba nako ning mupuli nako dinhi? Kay pag istorya namo, naingon man siya, "Ayaw lang kog hasula anang 70 million, padre, mo support lang ko nimo pero ayaw lang kog hasula." Ambot lang. Mo care ba siya? Nya wala sa ko ni reklamo. Kay ako may hinungdan ani nga nag dupa-dupa ni take og opportunity nga makuha ng atong mga lugar dinhi nga maporma ning atong parokya, matukod ng kumbinto, ako lang nang ihatag sa mupuli nako aron iyang mapahimuslan nga haruhay siya, ako lay magpasan sa 70 million. Because I care. Hilak in town. Oy, tinuod gyud na. Naanad ko ani, mga igsoon, sa una pa gyud. Katong pagsugod nako og ka-in love mga 1983, nagkauyab mig mga December 16 man ting ito 1983, alas 7:30 gabi. Niya pagka mga May 1984, wa na ko niya tagdang. Niya di na siya mo care nako. Say ko gukod-gukod niya, dakog suwat, di na gyud tagad. Nya ako na lang nakitaan og nahibaw-an nga naa day siya na, nagkauli day sila sa iyang ex. Nya masugatan ako usahay nga nagkuyog sila. Ginunitay pas kamot. Ako motalikod lang ko, nya moto akong luha. Kay ako man sang gipanaad sa akong kaugalingon nga kung dili ko personalon niya og buwag, dili gyud ko makigbuwag. Pabilin gyapon nga ang akong pagtan-aw niya akong uyab. Nya ikakita nako nga naa sila nagkuyog, moingon dayon ko, "Lord, magpabilin kong buutan nga boyfriend ngadto sa akong salbahis nga girlfriend." Ana. Naanad ko ana. Hangtod ana nagka uli ra pod mi ato. Ana. Karon ako sa nang gamiton. Naman sa mga parokyano nato dinhi nga nagsigig daot nako. Naay mga online sad nga nakabati nako, daoton sad ko. Hasta ning ato dinhi mga projects, himuan pag istoryang bati. Moingon ra gyapon ko, magpabilin kong buutan nga parish priest sa mga buangon nga parishioners. Ana. Because I care. Sa inyong tanaw, sa akong 6 dinhi katuig nga pag-alagad ninyo, ni care ba ko ninyo o I don't care? Salamat in town sa nakakita. Nya kamo mo padayon mo care nako? Ay moghunong palit og slot. Ang atong slot karon para ibayad sa utang gitawag ni Grace. God's sani? God's reward and complete elation. Ang atong halin niabot nag 4,707 ka slots, napay 695,000 ka slots or 295 ka slots available, 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000, niabot sa 22 na ang atong nadawat. Ikaduha na tong slot, ang itukod na tog balay, itiwas na tog tukod atong 12 ka balay to complete the 61 targeted houses. 4,000 na sad, 282 ka slots ang atong halin, naapay 2,718 ka slots nga available tag 100 pesos per slot, naa ni 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. 24 na sad ang atong nadawat ka challenge. Mga igsuon, sa akong 6 ka tuig dinhi, dako na kong pasalamat ninyong tanan. By February 5, adto na ko didto sa Compostela, kung buhi pa ko. Pero apil gyapon mo sa akong mga parishioners. Kay duha man ni kaklase akong parishioners, online parishioners o territorial parishioners. Samtang ni ako dinhi, kamoy akong territorial parishioners, daghan sa taga Compostela akong online parishioners. Inigadto nako didto, silang tanan na sa dakong online, akong territorial parishioners, kamo na say akong online parishioners. 80% more or less sa atong tanan nga kwartang nadawat nga nagamit nato aning tanan nato mga projects, mga 80% gikan sa online parishioners. Ang 20% gikan sa territorial parishioners. Mao nang sa akong pagdaan ning 70 million nga utang, kay di man mo pabilin diri, apili sa ko ninyo og tabang, ha? Oh, hangtod mo mga matay. Gilingi ako na imong tupad. Last na lang lingi. Ing na, di jud ko moundang og palit og slot ni Paderciano. Ing na.